Karong gabi na mga lods, sa kananan sa baybay ang among tirada. Bawi mi sa among kakapoy ug dinagan nga balig usa ka semana. Actually, dugay-dugay ni nga video, mga migaging adlaw na ni. Pero dili pwede nga di nato ni i-content. Kauban gihapon ako ani nga time, nga akong mga kauban nga kusgan gaayo, partner sa fitness sa Ranger Gym. Alright. Salamat kayo sa among sponsor nga nagpabusog karong gabion. Walay limit diri ang kaon. Unlimited rice man gud. Kinahanglan gyud ni namo kay halos nauga ang among kusog sa dagan ug aswat maong ato ning lapdusan sa panagkaon mga lods. Banding time po ni kay panagsara man god dayon hapit na ang klase ani nga part. Murag magkalain-lain na pud og schedule. So chance na ni para mag-uban ang mga gahi ug kusgan sa sindangan. Joke na bitaw. Human og kaon, pahilis dayon aning Diyos nga medyo halang-halang. Pero lami gihapon. Silang panagsa mga lods para enjoy. Alright? Panagsara bitaw. So dili lang ni basta kaon o dagan ang amo ang moments mga lods. Importante gihapon nga malipay ta sa ton journey. Dili lang puro grind sa trabaho ug inasuwatay. Alright? Salamat sa tanang mitambay diri sa kananan sa baybay nga piting lagmia kay ilang mga pagkaon. Alright, amping mo ug ayaw kalimot padayon lang gihapon ta bisan usahay kapoy kay kining ato ang pag-vlog karon always lapdos punal gihapon. Alright.